This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family. Sa ngalan samahan ug sa nako Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Maigsoon maginulso kita sa ato mga sala aron madamig kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaloyan ang kita sa Dios samahan makagahom sa tanan upasayloon sa ato mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa lahangit. Nagasimba kami ka
magampu kita. O Diyos sa mong amahan, tadawa kami nga may gugmaon sang liti mo kami nga giluwas, o gihimo ngay mo mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, o dada kami nga nasa langit nga mao ang kabilin nga mong gisaad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong ni sa Kristo imong anak, nga buyugariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa kaalam ni Solomon. Kinsay makakaton sa kabubuton sa Dios, ang tawhanong pangatarungan, dili igo, alang niining mga buhata, o ang among mga filosofiya, malagmit magpahisalaag kanamo, kay ang among mga lawas nga mamatay, nagyudyod sa among mga kalag, ang lawas hinimo gikan sa yuta ug dili mo lungtad. Usa sa mabugat nga palas-unon sa hunahuna. Ang tanan nga among nahimo mao ang mga panaghap mahitungod sa mga butang dinhi sa yuta. Kinahanglan maningkamot kami sa pagtuon mahitungod sa mga butang nga suod kanamo. Busa kinsa may makalaom sa pagsabot sa mga butang nga langit nun, walay bisan kinsa nga nakahibalo sa imong kabubuton, gawas kon imo una siyang gihatagan sa kaalam ug imong gipadad-an sa imong balaan nga espiritu. Niining paagiha ang mga tawo sa yuta nahimutang sa matarong nga dalan ug nakakat-on unsa ang makapahimuot kanimo ug nga ampingan sila pinaagi sa kaalam. Ang pulong sa Ginoo. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Gipabalik mo ang tawo ngadto sa abog, nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tawo. Kayang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, uingon og usa ka pagbantay sa gabi. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Kitapos mo sila diha sa ilang pagkahikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong baliling. Nga sa kadlawon mo gitib pag-usa,
apan sa pagkagabi malaya ug malarag. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami ug kinaadman sa kasing-kasing. Balik na, O Ginoo, kanus-apa, kaluy ang imong mga sulugoon. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Sa pagkabuntag, una kami sa imong kaluoy, aron mo singgit kami sa kasadya ug kalipay, sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios maatuunta, magpalampo sa buhat sa atong mga kamot alang kanato, magpalampo sa buhat sa atong mga kamot. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Filemon. Apan tungod sa gugma, napugos ako paghangyo kanimo. Gihimo ko kini bisan kun ako si Pablo, ang embahador ni Kristo Jesus, gibilanggo karon tungod kaniya. Naghangyo ako kanimo alang kang Onesimo nga akong anak diha kang Kristo. Nahimo akong amahan niya sa pagtuo samtang gibilanggo ako. Karon papaulion ko siya kanimo ug dawata siya samara nga ako'y gidawat nimo. Buot unta ako nga magpabilin siya diri aron makatabang siya kanako, uli kanimo samtang gibilanggo pa ako tungod sa ebanghelyo. Apan dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako. Busa dili ako magbuhat og bisan unsa nga dili nimo uyunan. Tingali si Onesimo nahimulag kanimo sa makadiyot aron mahibalik siya kanimo ug dili na gayud mo bulag hangtod sa hangtod. Dili na siya karon ulipon lamang, kundili minahal ng igsuon diha kang Kristo. Gimahal ko siya, ug labi pa siyang mahalon mo, ingon nga ulipon ug igsuon diha sa Ginoo. Kung giila mo ako nga imong katabang,
Dawata siya, samara nga ako'y gidawat nimo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo, kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Dahil dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Jesus, og milingi siya og mingon kanila, kinsa katong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, og sa iyang asawa ug mga anak ug maigsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. O kinsa katong dili mopas-an sa iyang cross o musunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini og iyang bana-banaon pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kung kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore tapos niya ikapahimutang ang pundasyon ug ang tanan nga makakita sa gisangputan magbiay-biay unya kaniya og mingon sila kining tawhana nagpatugag tukod og tore apan dili di ay makahuman niini. Kuno sa kahari may napulo ka libo ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may kawaan kalibo nga sundalo. Iya unang tun-an og hukman kung makasulsul ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mapugos siya pagdalag mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang tua pa siya sa layo, aron pakigsabot-sabot alang sa paghusay. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kun siya iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag natong tanan. Kung nag-edad mo og 40 pataas, makinomdom mo ni atong panahon sa una, kung pahimuon kay ta og research paper sa atong maestra, ang atong buhaton moadto ta sa library, mangita ta sa daghan kayong encyclopedia from volume 1 to volume 24. Ini kahuman ana maghuwa tag index card, atong isuwat, atong i-organize sa bond paper. Pagkahuman mangita ta og typewriter. Kung masayop sa typewriter, magngita ta og white ink nga atong badlisan kay nasayop. Mao to atong kinabuhi sa una. Apan karon naman ko sa seminaryo, ako ni ingnon seminarista, mangita gani or maghimo gani research paper, kung maghimo og footnotes, dili gyud gikan sa Google, balik gyud sa primary source, moablig yun og libro. Kaya mga batanon karon, biskang ako, automatic wag cellphone, naa naman tanan. No? Bisang unsa imong gusto nga mahibaw-an. Inana na pod kanindot ang atong panahon karon. Ang akong punto maigsuon sa atong kultura karon, nga ganahan na kayta og convenience. That everything should be done quickly and easily. Kung naatay sakit, inog tambal, mawa dayon. Kung ganahan ta nga makat-on, moagirita og AI, aron mahuman dayon ang research paper.
ilisdan lan og mga words arong dili masakpan. Mabitang uban ganahan madato mo engage dayon og mga construction nga mga ghost project. Kay lagi ganahan madato overnight. Maigsoon, ang atong ebanghelyo karon, si Jesus nagtudlo sa value of sacrifice versus the value of convenience. Tungod kay sa atong ebanghelyo, mayngon si Jesus, kung gusto mo mosunod ka nako, kinahanglan pasana ang inyong cross. Isn't it talking about value of sacrifice? Diyon sa manato pagpasan ang atong cross, 3 things. Number 1, doon ay mga tao nga ang ilang cross, wa nila pasana, pero unsay gibuhat, ilang gibutang sa kilid. Ilang ang labyan-labyan ang ilang cross, doon ay cross apan dili nila tan-awon. Mao na mga panahon nga kita mo deny sa atong pag-antos. Mao na yung mga panahon nga atong unya-unyaon ang pagbuhat kung unsay maayo. Kay bawta nga mao ni sakto apan atong unya-unyaon. Para bitaw karon, Domingo man ron, daghan man kay tag plano, unsa may atong plano. Ang uban manglaba, manglimpyos balay, magbuhat og assignment, maghimog research paper, unsa may buhaton, inikaw man na lang og misa. Inikaw magmisa, lami man ikaon, mukaon sa humalag paniudto. Humag paniudto, nindot ikatog, matog sa ko. Nahuman lang adlaw way nabuhat. Unya-unyaon. Dunay atong cross apan wala nato pasana. Atong gipa daplin. Number 2, dunay mga tao nga dunay cross apan wa nila gipadaplin. They let other people carry the cross for them. Ako ning cross apan lain ang akong gipabuhat. Ang typical example nako ani kana bitawng mga lula nga naa din hiron unsa may inyong gikalingawan o unsa may inyong gikabisihan ang inyong apo. Di ba human na matamog padako sa inyong anak? Human na matamog pa-eskwela? Di mo mingo ang lulas, gilang pader, basta mahuman ni akong anak. Ikaw man, gilang pader, basta maminyo ni akong anak. Maminyo na lang, nangapo. Padayon gyapon. Obligasyon sa ginikanan, pero ang nagpasan sa cross ang mga lolo o lola. Mao po ng mga anak. Ang anak, ilang trabahoon, pero ang ginikanan mo'y bubuhat. Kada bitong sa balay, magpatabang mo o hugas sa balay, ang musugo, ang ginikanan. Ang ending, ang mubuhat, ginikanan gyapon. We let other people carry the cross for us. And number 3, ug mao kining mensahe sa ebanghelyo karon, we have to carry our own crosses. There's no other way but to carry our own crosses. Kung ganahan ang estudyante nga makapasar, ganahan ang estudyante nga mudako grado, there's no other way but to carry his cross by studying all night long. Kung ganahan ta mudako atong negosyo, there's no other way but to work every day. Kung ganahan ta nga masantos, there's no other way but to become a good Christian daily. And the price of carrying our cross is the price of heavenly gifts. Hinaut unta maigsuon ang atong consolation, we have many crosses to bear. Magagmay man og dagko, dunay mga cross nga ganahan na ta mo give up, but always remember, we are not alone in carrying our crosses. God is with us. And so, in times of our life that we want to give up because the crosses we bear are too heavy, pray in the silence of our heart and say, Lord, bugat naman akong cross. Hinaut unta, imo kong tabangan ni ini. And that leads me to the poem, Footprints in the Sand. Nga dili na lang upat ang footprints, nahimo na lang duha, tungod kay si Kristo carry the cross for us.
Nagatuo kami sa usa ka Dios nga mahan makagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, ginasamahan sa wala pay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag, matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Ginakdila binuhat ug sa kinaiya samahan. To kadato mga tao galang sa tong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimong siya nga may lawas si ni Maria nga ulay ug nahimong tao. To kadato gilansang sa cross ug ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong, sa katulungan law na banhaw siya rumatuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga may mayaon na paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, o ang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi, nagikan siya sa mahan ug sanak, dungan sa mahan ug sanak gisimba siya og gihimaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagahila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. At ipadangat ito sa ginato panglipos sa itong pag-ingon, Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mahinang pong mudawat sa tanang katawhan o budasig kanila sa pagpuyo diha sa matuod nga Kristohanong kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan sa kanunay himuo nilang sumbanan ang Diyos ng kaluoy diha sa pagtagad nila sa ilang mga katawhan, magampo kita sa Ginoo. Nga kanunay natong pangitaon si Jesus diha sa uban, sa ingon bag-uho nato ang atong panglantaw sa kalibutan sama sa panglantaw ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang masakiton na nagantos, nabugatan sa palasunon ug nagbangutan, makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuhuong mihalina, makadawat sa ilang ganti, ang kinabuhing dayon dito sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Magagawang mga Diyos sa makinikal na pag-ampo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Maigsoon pagambo kamo rocking yung sakripisyo dawatan ta sa Dios samahan makagahom sa tanan. O Dios sa kalinaw gugma, himoa kini nga mong halad nga tinuod nga pagsimba kanimo, o nga makahiusa namo kanimo,
Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Sa samahan Dios sa tunhay, makagahom sa tanan angay ug matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namong imo walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Miyani ikaw aron pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagkikigala kanimo. Apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa maangil mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa walay hunong nga pag-awit. Saan sa ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mga espiritu, or pagsantos ng mga gasa, ay may mukinialang kanamo, nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pasakit sa kaugalingon, mikuha sa iyong pasalamat kanimo, mipika sa miyata nining at to sa matinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini maong akong lawas ngitugian alang kaninyo. Sa amang paagi tapos sa panihapon, may kuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usab, may hata nining adto sa matinunan ug mingon, dawata kini yung pag-inom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagtunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula lang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo buhata kini ra paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik Aron paghandom sa kamatayan o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimamahan ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tugay mo kaming giisip nga ngayan, nga mga tubang o malagad kanimo. Hibaw kami mga lawat sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinandumigan mong simbahan sa tibok kalibutan, hibaw nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Apostolic Administrator ug sa tanang mga pari.
Inadumiyo sa mga mong maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. O ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Ibaw kami ang ayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang pana. Uban sa mga apostolis. Og sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom mamahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magamo kita samahan natong gamiton ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo ginungay mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala. Ug malayos na ng kasamok. Samta nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Grace ni Kristo na kasi mo mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala kung ipagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw o kayusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. At ipakita ang atong pag-inig sa unay, panagdaip. Cordero sa Diyos, na nagawa
Kini ang kadero sa Dios nga wagtang sumasala sa kalibutan, mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Panindog palihog. Magampo kita, O Ginoo, ang imong pulong ug ang imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kiringga sa saan imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaniyong Dios makagahom sa tanan, Amahan ug Anak Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dado nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magpasalamat kayo
coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family.